Isasumbag na kang sagyang uto yago sa inya nagit piyakilin na ginto kitab ayaw kong titinagan ni Taymiya na sukong sunaraka na ad nakapusan yan emanan yan na sumanga kafir na ad nakapusan o kapsik sa kirang Allah subhanahu wa ta'ala na pamana so Ibn Taymiya ay saan kung mga ulama siya rigan ipantag si kuka pagagama na sekalian pa may supak sa iyang pamakatir Allah subhanahu wa ta'ala piata na yan sa Quran tatap sa mga kafir sa ikunara ka jahannam subukan kang saan na ginapagariak na lakatan na ginang kitab si Kumajmul Fatawa ni Ibn Taymiya abot yan na naging mo ta kitab at yung Ibn Taymiya ay ginan na nabasibok Ibn Taymiya niyang kub gatamang kay Ibn Qayyim al-Jawzi lagyan kaya abot yan na kitab Ibn Taymiya askalin ni Miterol Atigin. وقد اتفق سلف الأمة وأئمتها وسائر أهل السنة والجماعة على أن من المخلوقات ما لا يعدم ولا يفنى بالكلية كالجنة والنار والعرش وغير ذلك. Naman, ito atero yan. Akabasa Ibn Taymiyyah na saben-sabenar amiyaw pakat so salaful umma sa mga kadent mga tao nang matag ulama wa imatu sa mga imamira ulama iran wa sairu ahli sunnah wal jamaah so kadenden ahli sunnah wal jamaah ala anna samsam na adin sa ikum mga makhluqat wallah ma la ya'dum wa la yafna ada pamana din na tamana yan adikid de kapusan yan udah tamana yan begitu tiga sa surga ako sa naraka jahannam ako sa ash yan ay maray akang batas mo ang sagito katuro yan ipantag sagyang kutuaan benamyalo yan inuman hirap pamagus sa ginapagarita no na dingat pipigil mana niya na di pipigiran ka anaban lang na di ka makinig na kiswaswar ka yung ko tadi nga di katerwa timpo namin so Allah at tangakal o pa nasak na turunak na sutuhanak na tangakal ay ito di nga di tero na si Ofaymin na kita po na soliteran di nga po kala sa mga tao but yung ata o sana na yung Ofaymin o dito ipitero yan apa man initlak yan aswala na tangakal ay katulad sa Ofaymin سيو كتابين القول المطلق الخلاصة أن نقول إن المكر والكيد من صفات الله الفعلية التي لا يوصف بها على سبيل الإطلاق لأنها تكون مدحا في حال وذما في حال أي معنى أن نجيم تتجينا مكر والكيد ودينا نجيم استهزاء مئة sa Quran ita katuro Allah subhanahu wa ta'ala ay berarti nagyang ito innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum mata na sa mga munafiqin naplimpang niran sa Allah natingwal sa Allah mo ita na wa huwa khadi'uhum o di na bayaman na sa Allah na di mo dimlilimpang o di na sa Allah na di makakal yang ko katuro Sheikh Uthaymeen na nabuto bagitlakan apa sifat ko Allah subhanahu wa ta'ala ay matagal na ito min babil mukabala itmalas wa Allah yang ko ta sifat ko ta ayaw pa man na sifat yan ayaw man na sifat yan nagyang ko ta siya ibarat ang yung tamang munafik aplimpang niran sa Allah plimpang niran sa Allah sa Allah ilibay plimpang hiran mamu yang ko ta aturo Allah sa suratul Baqarah وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا ay sifat mga munafik sifat nila na iratigin na mimbarat mo iran sa mga mu'min nagtunan na sila na miyamaratya وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم إلى آخر الآية أما نجي متأيد أيضا استنزل الدرمان سؤالنا نبما نادي ما يسويسو يتولى الله lama na giyang to makar o di na giyang mo tangkaid o di na giyang mo talay din ng mga sifat na mimbabil mukawala itmula panakap kaliro mga nagida pamana si kutaw pamana di niya to di sifatan
Ibarat yan. Lagi yang utama munafik na sifat dia na dipagi sisu semua mukmin. Nasallahu lebih kira na pagi sisu man sa gyud tagalog kira. Imbalas kira mabu Allah. Nabay man na sallallahu na khairul makirin. Soalnya na mapia tangakala. Soalnya lagi laido kita kaya terong na tupo miko Allah na di mangakal. Pagkara nga sudinga di pamagusain. Na begitu tinagami sa gyang goto akateru Allah. Abang lagi yang tadi ngali terus Syekh Utsaimin alitin na puan yan. Na begitu usayan yan. Na betang usayan sa gyang kaya sifat Allah. Itu dia kan diterus sa gyang kaya pamana. Ira di mamagu sa gyang na pagaritan na dunia pagkala semangat tao sa gyang goto agamiran. Kap ketaguan sa pamana sangkaan. Gina ni ulo-ulo mga tao. Imatud dalala. Lain lagi mga Syiah. Tugon din sa gyang goto sa mga tao sa sangkaan. Ayak na dia sedika pamagusay. Ayaw gusto niyan. Dan ada kan diteru besar na pamana mapasang ako mama. Sala itu kita teru na kita pagariakan. Asa kita pian magusaya kana kurang ako ni ilmu. Tiari makan. Tiari makan to kad yang turun bok mala ilmu ka bekaseno sa mutakabira mama. Yung ata tirin na diyan ko sa bibi at tiari makan. Mas to man ako na gyang ota diyan kita diteru na dinay ko sa bibi gyang ota dito na sa dinigtan niya ni pamagusen kaya sa adisa ba diyan mo tama siya pagkakal niya sa mga tao si Huwaga Mayran diyan kaya diteron na ad na mga ulama tano sa ingid o di ka doon sa diyan kaya pa na sumiyag gawin na mada kalakya barang pangan si ko paratera na linang aparatia sa diyan ko tubo pia mga lagi ng tapagritan wa kita isa na kita koroti buko isa lagi ngota da sumpah yan naman pana ay paparateno salafun salih. Adna mga namatano sa ingid na isira ni isin tanong pantang sa gyang kaya di tanong discuss. O sumiyawnan na miya pamagusayan sa kumyaw na apya ka na kanun na o di ka nung kasanangan sa gyang kaya diyan pamagusayan na mga ulama tano. Yun na pagariakan na o di kasanangan sa gyang kana na mga ulama iyan sa Umul Qura o stadyo nun. Nasir kami pong kasanangan sa gyang mga lagi din ang mga kangudin o di na mga murid. Ino sa mga pagarian ng mga murid na dikiram kiso sa saging na pagaritano. Kau di kisa na nga saging na mga ustadi na sir kami pun. Ikadua, at di ka manika pagapasen si mga eksamian sa akidah. At least semagi si ko akidah niyan. Asyairan ta ka salafiyah. Ka aya rumanhaj sa salafiyah. Dini am teroy beda ke sagadin na exam. Kau de ke sagadin na exam saging uta pana akidah na imanan yan na dom na pamagusay mga ustadi. Ye dia diteron na Tigo Muhammad bin Sirin, inna hadzal ilmu dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Samsam menara gyang kana na ilmu. Nagina ni agama niyo, nanggigilo ba niyo ilan niyo ada niyo sa bagyang hoto ilmu yo. Ay gito agama niyo. Betakatawan nak kasagwan taw na pamana ditakatawan. Ada ulama kesarigan, nabang ditero ba ko ni sirig kesarigan ako. Ada maula ang ditero na sa mga ulama. Kaya ni dito mana katero kaya. Yang pagaritan na piya ada digina sa mga ulama singit. Malagi ulama tabligh salaf alay sa kay bana sa kay Maulana Taha pagari Maulana Faisal sa mga pud ulama gitu sa pa man na sa mga ulama lagi din sa ulama tabligh muna sa salaf salih na ada mga ulama yun painsin tanong sira ipantagsan sa gyang kaya dinidiscuss ni isa ba niya nagtanong gagay na tigtanong na makababenar sa pagaritan. Nabay ay tanong di apa ay kapag gamana nabay pagilay na kita sa grupo na tiktasan sa pitero yan na benar. Pagilay na gyang goto dalil, pagilay na gyang goto dalil marayag. So di ka pa magusay mga ulama. Nabagyo pa man nagi pagarita na dita ketigiran na naki mipikita ko ka din. Taman sa kapatay ta di. Ay di luban na sebenar. Agyan ni mga tinig mga sahaba. So mga sahaba na ada girami ang khilaf sira na kita katero Abdullah bin Abbas sudip keribat na kira langitan sa eran kuy na suktin ko Abu Bakar adiran kuy suktin ko Rasul sallallahu alaihi wasallam gitu pamana ayatan di lubaan na sumabag radalin nabatan di lubaan lagi yang supagari tanong na ditanong ketigra na ayat rutan rumipik ito gitu pa na yak sebesan ipantag sa giyang uto pa miyo na miya pamagusaya ka na ayat ako pamaginuntulan na auto so kita ba pia ko na meron din na ita so kita meron sungara nagyang ko kita ba ketuon na gyang kaya pia magusay min sina pangani ako sa maap kung mga pagariakan wad na kay sakita nun na
ayaw sto na pengarekta subuh pamana so tineg marayag tineg korek sa makanggunalan sa pamana si kumakya pamagusay ng mga ulama mga dalil asahih dia pa na nabagya dia ni teruna basirah maapon na pamana mitataruna sa mga ulama dia magusay na sa mga ulama mga ulama tano amya nga una pagni ako sarila wala may tiruang siya masakit inop na miyagda mo pagarita kakapay at itinagan niya dahil nagyan tayo niya kubur kami aso pamana so ayamituan nabuntalian na manguda da sumbayan kurutibok asa ka na da kanutog na kaya na bagay itinagan na kami lagi na wala niya sinimatero kaya sakitan nun sa kaya sakitan taon inop na to ka matitinagan ta na ilan tagyang uta review tagyang uta tinagan ta ayan iturun saya pagnitan ko Allah subhanahu wa ta'ala atoroon tanong niya laon tanong din sigut titulanan apa man agian ko to inukita ng mga sahaba ang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.